kog jo. Papa ba na to? Padong na to, di nga naman. Aga jong gikuhit og naabag pita kasi ang bulsa kay gitagaan ra mo to nimo kwarta no. Tag limot day ka Bert. Pila duang buok? Tulo? Iya. Apa man ama? Wah, zero. Dali as ubog as tulo oh. Paspas og ubog. Kisa mo itong mga laki day. Katong asawa na si mo igaga? Anak ni Koan? Alvin. Wantungan na dyan. May kuha mas dag isang katos pwede yapon. Nabe kuha ben. Padrak man. Bago sini ngadug unta, aja pa sumingla. Punay. Punay pa suminglan. Ya, injo gabi to. Di nakabuhi kuno ka ben. Si Alvin o dyan mo day. Oh, nakabuhi nahawiran na kuno Ay mo ha. isa ka dito. Hay nahuwiran agang Si Alvin ba? isda. Waday ganso. Sige na may nagamag gangso. Lo ben. Nahubog. Ako subaso gamag gangso. Lailo na tagpalang rin naman. Pahaan yung bilahan. Garaon, ano taw na ah. Ano pa yung anak? Na isda. Labay ramos. Labasiro si Alex. Kung man mahapit adto oh. Ngano ka ha? Jamoy isda koy. Koy. Jamoy isda. Hala, si Koy Koy. Ay, pagi, Lex. Waja mo. Anak Alex, dunggo anak Alex.
Sa isdaan ni mo na, Alex. Tuwas? Daghag isda si Atan adto? Ang tanang na Hingatan? gatan tulog. Ah, pagi? Away pagi? Dili katong isa, dili pa tulog yung gatan sa kana. Sa minha o katambak isa o. Ano nga balangguno? Oh, Sa gud balangguno na. balanggun. Dili awa. Mo balangguno man kuno. Balanggun. Kumpit din may hatang. Balang. Buwan-buwan tayo day? Balanggun. Ha? Di ari timbang ka dito. Naga silupin na, amen silupin na be. Tukuy! Ha? Tuwas. Oh. Moadto sa ko. Ha? Pila ka kilo imo gabi eh? Uy. Pila kilo imo gabi eh? 2 kilo? Ay, huwag ka di man kamasiro. Papal naman tayo luoy kay di juga agi ng pang ingatan ba eh? Si Oliver. Ari ko ari doy ha. Magkay sa ko doy. Okay. Magkay kog palangre. Adyo kay nain laag og Valencia. Among pagumangkon guys, gikan sa Kalapi na misita si Oliver. Pagumangkon ni Bert. Wa ka mo tanda ila Uncle Junior? Ano nga ganiha? Ah, dito na deka. Ganiha ko ba? Saan yung manib? Na bagyo, kay init man. Naman kuno'y bagyo. Awa pa di ay. 16 matoy giingon. Uga nagahong binuwa. Pila ra may sugilanon guys. Hapon na. Nagsugod na po kog pamaon ani guys kay aron sa ingon. Makapanagat na pug balik si Bert. Kay gabi guys nitaktak si Jaw madjam moy isda. So mo balik na po siya panggagmay guys basig na ay mga tuwas. Kay lisod po dyan mo dili sila mo laod. Mao na pilin-ilin ani guys kay wa may swertes panagko di adto na po tas gagmay. Mao nang ni porsiger jud magpamaon ani guys. Oh, pasensya na mo guys ug mara pilingaw nako karong adlaw og ako mo ingon guys. Bye-bye.